Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, akong tibaya sa tanan nga namati o naglantaw kanato dina sa social media. Ako pong pasalamat sa tanan nga aduna gayoy kaikag nga mupadayon nga mo imbitar sa ato nga mga igsuon nga mamati nining atong pamalandong. Salamat kaayo ninyo. Salamat po ni Father JC Langgam nga naningkamot usab nga mapadayon kining atong pulpito sa kahanginan. Karong adlawa, adlaw nga Biyernes, ako di ay ugma pitsa 28 mao ang misa kun selebrada didto sa Tabid. Sanglit ang piyesta nila pitsa 29 man unya Domingo man unya dili man makatambong ang mga kaparian kay naman sila tagsa-tag sa kaparukya, mao nga ang misa kun selebrada dinha sa Tabid atong buhaton sa Sabado Enero 28 alas 9 sa buntag. Busa akong greetings timbaya sa usa ka malipayon nga piyesta dinha sa parokya ni Señor Santo Niño sa Tabid. Ako pod nga pahalipay sa usa ka malipayon nga piyesta ngadto sa kapitan sa barangay dinha sa Tabid si Honorable John Canlas. Muna nga uban sa iyang asawa, uban sa iyang duha ka buwak anak, hinaot unta nga magpadayon kita nga moalagad sa katawhan nga gihatag kanato sa Dios nga atong alagaran. Kapitan June Canlas, salamat kaayo. Usbon ko ang misa kun selebrada dinha sa Tabid pagabuhaton karong Sabado alas 9 sa buntag. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Si Jesus mingon ngadto sa mga katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mo'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, unya musunod ang iyang uhay ug unya ang busok nga mga lugas. O ginikahinog na, galabon kini, kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga, ikatandi na to ang gingharian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito na to sa pagsaysay ni ini. Sama kini sa liso, sa mustasa, nga mo'y labing gamay nga liso, dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og mutubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kini dagko, o ang mga langgam manugdon o magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya'y gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kun ang iyang mga tinunan lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot bahin sa gingharian sa Dios. O dinhi gipasabot nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka binhi. Unya ikaduha nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka liso sa mustasa. Sa tupad ay ang gihatag yun nga pagtulunan mao nga ang gingharian sa Dios kun atong isabwag ang gingharian sa Dios, kun ato nga ipakuyanap kini atong hinumduman nga sama kini sa liso. Sanglit sama man day sa liso ang gingharian sa Dios, kinahanglan nga atong itanom ug sa atong pagtanom duna gyud mga sakripisyo kay ato man kini nga budlayan gayod ato man kining atimanon o atong bisbisan aron ang maong liso mutubo o muhata gayod sa pangandoy nato nga kini mamunga o daghan. Sa tupadi ay sama sa gisulti sa ebanghelyo karon. Ningon siya, samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok o mitubo ang binhi sa pamaagi nga wala niya masabti. Tinuod yun na ang pulong gud sa Ginoo, ang gingharian sa Dios,
nga gitanom dina sa tagsa-tagsa na to kakasing-kasing, mulipang kini, mutubo kini kung ato pong dawaton ang grasya sa Ginoo. Sa to pa di ay, ang gingharian sa Dios sama gyud ay sa liso. Ang gingharian sa Dios sama gyud ay sa kabinhi. Ang importante mao nga dili nato buhaton nga batuon ang atong kasing-kasing. Dili nato buhaton nga dili madawat ang pulong sa Dios diya sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga bisan ang pulong sa Dios dunay gahom, apan kun dili kita mudawat ni ini, dili usab kini mutubo. Importante day kaayo nga kita mudawat sa gingharian sa Dios, nga kita mudawat sa pulong sa Ginoo. Unya ato yung hinumduman nga atong buhaton ang ato nga responsibilidad pinaagi sa mga sakripisyo aron kini mutubo og mulipang. Ato bitong bantayan kanang ato mang nadawat ang pulong sa Ginoo, ang gingharian sa Dios panahon nga kita nabunyagan. Pero lahi-lahi man ang atong pagdawat tungod kay sanglit ang uban midawat nga dili kaayo committed. Sanglit ang uban midawat nga daw batuon og kasing-kasing, apan adunay uban nga midawat nga puno sa kakugi, midawat nga puno sa katambok ang ilang kasing-kasing, ug tungod ni ana sila nahimong committed alang sa gingharian sa Dios. Muna nga kun ikaw mangutana nga ngano man ni sila, di man ni sila, dili man ni sila muanhi sa simbahan, ngano man nga dili man sila mutambayayong nato, tungod kay importante pud kaayo ang atong pagdawat sa gingharian sa Dios. Kundi abierto nga atong kasing-kasing, kundili nato ablihan ang atong kasing-kasing, dili gyud kini mulipang ug dili gyud kini mutuhop sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Ang importante gyud ini namo gyud ang gugma nga kung kita mudawat sa gingharian sa Dios, kinanglan nga puno kini sa gugma. Dili pud ta makapugos sa mga tao nga mudawat niini sa gingharian sa Dios. Sanglit sa kunang gikaingon nga duna man tay role, duna man tay papel nga mudawat sa gingharian sa Dios. Sa libro bitaw sa The Word, in other words, sa mga SBD, sa ilang pamalandong sila miingon, when Jesus related the parable of the growing seed, he was talking about the kingdom, its humble beginnings, its unstoppable growth, and its widespread influence throughout the world. Clearly, the point of the parable is that God's kingdom is a gift from God and under God's control. God's kingdom cannot be set up on force any more than it can be destroyed by force. Sa to paday, ang gingharian sa Dios, dili nato mapundar, dili nato matisok kung ato kining buhaton pinaagi sa kusog. Sa to paday, ang pulong sa Dios, ang gingharian sa Dios, dili diay ikatanom sa atong kasing-kasing kung kita mudumili. Di puta kapugos sa tao nga mudawat sa gingharian sa Dios. Mao bitaw nga at that time, the zealots, the religious and political fanatics tried to drive out the occupying forces, the Romans, out of their land to set up their own kingdom by force or by violence if need be. No way. The kingdom Jesus Christ founded is way above and beyond any human power and earthly empire, and that is love. Ang gingharian sa Dios gitisok sa atong Ginoo pinaagi sa gugma, o tungod kay kini pinaagi man sa gugma, dili gyud kini mapukan. Matod pa sa encyclopedia ni Paul Litan, ningon siya, as Napoleon Bonaparte said, Alexander, Caesar, Charlemagne, and I founded empires. But on what did the creation of our genius rest? Force? Jesus Christ alone founded his empire through the kingdom of love. And at this very hour, millions
would die for him. Satu pa di ay sama daw. Sila daw si Alexander, si Caesar the Great, si Charlemagne, o si Napoleon Bonaparte. Ilang gitisok ang gingharian, pinaagi sa kusog, pinaagi sa puwersa, pinaagi sa bala, pinaagi sa espada. Pero ang ila nga gingharian, dunay katapusan. Pero si Jesus, iyang gitisok ang iyang gingharian, pinaagi sa gugma, ug hangtod karon millions would die for him. Matay no, tinuod man gyud ni. Kay wa man gyud mo gamit og kusog, wa gyud mo gamit og puwersa si Jesus. Gani sa diha nga si San Pedro mikuha sa iyang espada og diha nga iyang gitigbas ang dunggan ni Malcos, iya mang giingnan nga dili maayo nga mo gamit og espada. Kaya ang tao nga mugamit ni ini, mahunusan usab siyang kinabuhi, pinaagi sa espada. Muna nga, nindot yun kaayo, ang gisulti karon sa ato nga komentaryo dinhi sa The Word in Other Words. Siya mingon, samtang si Napoleon Bonaparte, si Julius Caesar, si Charlemagne, ilang giugmad o ilang gitisok ang usa ka empire pinaagi sa kusog, apan kini nahanaw, nawala. Pero si Jesus mitisok sa iyang gingharian, pinaagi sa gugma, ug daghan kaayo ang buot magpakamatay niini. Millions would die for Jesus because he founded his church through love. Ikaw nga namati na ko karon, aduna ka ba'y commitment to spread the kingdom of God out of love? Kung ikaw dunay kinaiyang ingon niini, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Busa, akong pasalamat sa mga misyonero nga naa sa Africa, sa mga misyonero nga naa sa mga Muslim territory, sa mga misyonero nga naa sa Indonesia, sa mga lain-laing lugar diin walay Katoliko kaayo, apan sa gihapon sila ni antos, sa gihapon sila ni sagubang sa mga problema, apan naligun sila tungod kay ang ila nga gisabwag mauman ang gugma ni Jesus. Busa atog yung iampo ang mga pare dina sa Marawi, ang mga pare dina sa Hulo, ang mga pare din sa Basilan, ang mga pare din sila nagpuyo sa kalisod tungod kay wala may mga Katoliko kaayo. Pasalamat nako ninyo nga mga kaparian, ninyo nga mga madre, ninyo nga mga brothers nga bisan sa kalisod, bisan kung naa kamo sa bungaw sa kamatayon, sa gihapon kamo mipadayon sa pagsabwag sa gingharian sa Dios. Ako yun nga pasalamat sa mga kaparian nga mga klabisyano din na sa Basilan. Bisan daghan na kaayo ang na kidnap sila si Father, sila si Father Munghe, sila si Father Blanco, sila si Father Cirilo Nacorda, sila si Sister Heidi, sila pero sa gihapon ang ato nga mga misyonero nga mga Claritian Fathers na agihapon sa mga lisod nga mga lugar. Ako pong pasalamat sa Franciscan Fathers nga naa sa Basilan. Ako pong pasalamat sa mga OMI Fathers, ang mga Oblates of Mary Immaculate. Akong pasalamat tungod kay naagyapon kamo sa mga lain-lain nga mga parukya din na sa Hulo, bisan lisod, apan sa gihapon kamo adunay gugma nga mupadayon sa pagsabwag sa mayong balita, ang balita nga inyong tukuron ang gingharian sa Dios pinaagi sa gugma. Padayon mga kaparian, padayon mga madre, padayon mga brothers.
saludo ako ninyo nga anaa sa mga mission territories. Busa atong tabangan. Atong tabangan ang mga kaparian, mga madre, mga brothers nga naa sa mga mission territories. Usahay kusog kitang mudaot sa mga pari. Usahay kusog kitang mulibak sa atong mga kamadrihan o mga brothers. Usahay dayon tag-ingon nga, ay dili na ta muhatag ana, kay daghan na kina silag ingon ana, pero nasayod ba kamo nga pananglitan ron ang kining mga Redemptorist Fathers, ang ilang unsay nakuha nila din ha sa baklaran, ila kanang gihatag ngadto sa mission territories sa mga kaparian nga tua sa lugar nga lisod kaayo. Mausab ang atong mga Franciscan Fathers, tingali doon na sila'y dagkong parukya, pero kini mao'y mitabang sa evangelisasyon sa mga misyonero nga tua sa laing lugar. Tingali mausab kini ang nahitabo sa mga OSA Fathers nga naa sa Santo Niño, sa Basilica del Señor Santo Niño. Unsay inyong gikatabang, ila pug kining dadon ngadto sa mga misyonero nga sakop sa ilang pundok. Kita usab dinhi atong yung ipadayon ang atong pag-ampo kanila. Mga misyonero, atong yung iampo nga dili sila mawad-an sa kadasig, nga sa kanunay puno sila sa gugma, nga sa kanunay anaa kanila ang imahe ug ang pagpulong, ang pulong sa paglaom aron ang takatauhan nga mamati kanila, dasigon usab ug mahinumdom nga ang Ginoo maayo ug maluloyon. Hinautunta nga panalanginan ang tanan nga nagbudlay sa gingharian sa Dios. Akong giampo ang tanan nga mga Catholic schools, labi na gyud dinhi sa Arzayusisan Commission on Education. Atong giampo nga ang mga eskwelahan mupadayon usab sila sa ilang gimbuhaton aron musabwag sa mayong balita. Usbon ko ang mga dagko nga mga nasod kaniadto, sila si Julius Caesar, Napoleon Bonaparte, Charlemagne ug uban pa, sila mi mugna og mipatindog og gingharian, ginamit ang pwersa, ginamit ang hinagiban, apan nahanaw, natunaw ang ila nga gingharian. Apan si Jesus mipundar og mipatindog sa usa ka gingharian, kansang sukaranan mao ang gugma, og hangtod karon nagpabilin og daghan pud kaayo nga mga igsuo nato nga magpakamatay tungod og alang sa pagtuo nga si Jesus mao ang atong manluluwas. Ako gyung mahinumduman ang mga kaparian dinhi sa Basilan, ako pong mahinumduman si Father Ruel Gallardo. Ingon usab didto sa hulo si Bishop De Jesus og si Father Benji. Atong mahinumduman nga sila gipamatay, nga sila gikidnap. Pero pananglitan ron dito sa Marawi si Father Chito nga karon na pod na nawala, namatay na pod. Pero miagi sila og mga pag-antos, wala nila panumbalinga ang mga pag-antos. Hinunoa ilang gipakamatyan og ilang gipakatamis ang pagsabwag sa mayong balita pinaagi sa gugma. Hinautunta nga daghan pa ang musulod nga mamahimong pare ug madre. Akong awhagon ang mga batan-on nga nakadungog karon, we need you, the church needs you, volunteer to become a diocesan priest in the Archdiocese of Ozamiz. Akong gihagit ang mga batan-on nga musulod sa seminaryo, ang atong college seminary naa sa Banyadero, St. John Paul II College Seminary, o ang atong Archdiocesan Vocation Director mao si Reverend Father Darrell Rosales,
og ang rektor dinha sa St. John Paul II College Seminary sa Banyadero mao si Father Banit Kanyete, og ang iyang nagtabang kaniya mao si Father Sir Menard Pangilinan. Sulod sa seminaryo o isabwag ang gugma sa atong Ginoo, og ikaw dili gayud biyaan, hatagan ka gayud sa kinabuhing dayon. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo sama si sa kahoy nga gitanong daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon ugma na usab. Ugma adlawng Sabado mao ang misa kun selebrada dinha sa Tabid, dina sa parokya ni Señor Santo Niño, dina sa Tabid. Ang atong kura paroko mao si Father Ray Pernia, o ang ato nga kapitan sa barangay nga matinabangon kaayo sa simbahan mao si Honorable June Canlas, uban sa iyang asawa, iyang anak nga duha ka buok, ang usa dalagita na, ang usa bata patingali 3 anyos, murag si Josh Joseph, ang iyang anak nga lalaki. Gibitar ba ko ato og birthday ni atong miaging semana pero wala taong ko kaadto. Busa ninyong tanan nga taga Tabid, ninyong tanan nga mga matuohon dinha sa parokya ni Señor Santo Niño sa Tabid, Misamis Occidental, Tabid Misamis City, Misamis Occidental, ninyong tanan ako mingon, Biba Pit Señor! Biba Pit Señor! Biba Pit Señor! Ang misa kon selebrada dinha sa Tabid buhaton Sabado, Enero 28, 2023, sa alas 9 sa buntag. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.